Kaigsunan sa kamalipayang gagabi kanatong tanan. Today is June 30, katapusan na nga adlaw sa bulan sa June ug sugod ugma no mo embark na usab kita sa bagong nga bulan. Kasadiin sa gihapon masinati nato ang kalipay ug ang kalinaw sa diha nga kita magapadayon sa pag-alagad o magapadayon sa pagserbisyo sa atong buhi nga Ginoo, luyo sa mga kalisod, luyo sa mga kabalaka, luyo sa krisis nga atong ginatubang karon dinhi sa atong palibot. Sa dili pa kita magahimo sa pagtuon sa atong Sabbath lesson, ako kamuhangyoon mga kaigsunan alang sa usa ka pag-ampo. Dalaygon ka ug gamhanan na mga Dios, nagapasalamat kami nga karon nga takna sa kagabihon magatuon na usab kami sa among Sabbath lesson. Tagay kami ang kinaalam nga langit nun sa pagsabot niini ug nga pinaagi sa imong grasya amahan. Mabati namo ang pagkaimportante sa among mga responsibilidad labi na sa pagdaog-daghang mga katawhan diha sa imong gingharian. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang uluhan sa atong Sabbath lesson karon nga gabi, June 30, is growing by giving. Ang pagtubo pinaagi sa paghatag. Doon na may daghan nga mga sermons tingali, no, mga devotionals nga atong nadunggan, pipila ka mga promotions may tungod sa mga benepisyo spiritually nga atong madawat kung kita mahimong manggihatagon, mga butang nga atong mabatnan kung kita mag-participate ni ini nga mga noble deeds apan para lang atong matun-an pagbalik ang atong election o atong mahatagan o pagtagad kini, atong i-revisit kini nga mga fundamentals mga kaigsuonan o nga ato usab tanawon kining usa sa mga iladong illustrations nga nagamit nato sa diha nga atong gina-illustrate kung unsa ang mahitabo sa usa ka individual nga wala nagatubo diha sa Ginoo. O kini nga illustration mahitungod kini sa usa ka dagat nga ang pangalan niya is Dead Sea, no? Dagat nga patay. Ang rason nga nung gitawag siya nga dagat nga patay tungod kay sumala sa pagtuon, ang elevation niini sa kalibutan is 1,388 feet below sea level. Mao kini ang pinaka ubos nga dagat sa tibok nga kalibutan. Ang kahimtang manggod niya mga kaigsuonan is nagadawat siya og mga tubig gikan sa Jordan River o gikan sa Sea of Galilee o nga kini nga mga tubig bisan unsa pa kadaghan ang ginabuhos padulong sa mao nga dagat dili gyud siya moawas gyud pod tungod kay paspas naga-evaporate no ang mao nga tubig. Unya makita nimo nga sa pagdagan sa panahon sa pagkakaron duna na ni mineral content nga 33.7%. So ingon ani na ni ka parat, ingon ani ni ka condense no ang mao nga mga minerals nga na dito sa mao nga dagat to the extent nga wala yung mga isda o pipila ka mga buhing butang nga mabuhi dito gawas lang sa pipila ka mga bakterya o mikrobyo nga makita nimo dito sa ilalom nga bahin sa dagat. So kung imong tanawon mga kaigsuonan, ang rason nga nung dili siya makahatag kay naa man siya sa pinakalalom nga position o nga wala na laing body of water nga pwede pa niya mapasahan sa tubig. Mao na nga ginatawag siya nga dagat nga patay. No wonder ang usa ka individual usab nga dili mo pahat sa uban ngadto sa mga butang nga iyang ginadawat gikan sa Ginoo, mahimo po siya actually nga mapatay no spiritually tungod kay sige naman siya dawat wala man niya gibati ang kahingawa o ang concern sa pagpahat ngadto sa uban. At the same time dili lang po dagat nga patay ang pwede nato gamiton nga illustration bisan lang sa atong puloy-ana, di ba? Kung dunay pipila ka mga tubig dinha nga atong gi-stock for quite a number of days or months maybe, moabot ang panahon nga mas full baya ang tubig nga stagnant o nga kung ang usa ka individual mo insist og inom gikan sa mao nga tubig, well dunay pipila ka mga repercussions usab nga mahitabo dinha sa iyang panlawas. Likewise mga kaigsunan, importante nga kinahanglan ang tubig nga naa dinha dapat pulihan gyud siya, di ba? Dagat dapat nga nagaaga siya aron nga dunay fresh new water nga pwede nga i-consume sa usa ka individual gikan sa mga container. So ingon ani ni siya ang iyang espirituhanon nga connotation kanato nga kung kita makontento na lang sa pagdawat sa mga mensahe, makontento na lang sa pagdawat sa mga instructions o mga panalangin gikan sa Ginoo, dili ta mohimo sa atong mga responsibilidad mga higala kapag laom, mahimo ta actually nga mas stagnant ug nga dili gyud ta mo grow, dili ta mo tubo. Mao ni actually ang komentaryo nga giingon ni Ellen White diri sa The Desire of Ages page 142. Ingon pa niya, God could have reached His object in saving sinners without our aid. Pwede man na niya nga abton o ihatod ang mensahe sa kaluwasan ngadto sa mga makasasala nga walay tabang gikan nato. Pero ingon pa dinhi, but in order for us to develop a character like Christ, we must share in His work, and in order to enter into His joy, the joy of seeing souls redeemed by His grace or by His sacrifice, we must participate in His labors for their redemption.
Pero para nga ma-develop ang atong kinaiya sama kang Kristo, kini kinaiya nga mosakripisyo, kinaiya nga mo-deny sa kaugalingon, kinaiya nga muhatag, no? Kini nga og uban pa nga mga Christ-like character para ma-develop kini, kinahanglan nga mo participate ta mga kaigsuonan. This is actually for our own good. Gani dunay pipila ka mga sermon speakers nga nagaingon nga dunay duha ka mga letter C nga pwede nato madala sa langit, diba? Earthly position nato dinhi karon sa kalibutan nga pwede nato madala sa langit sa pagbalik sa Ginoo. Number one is our character, ang atong kinaiya. And the second C is our converts, ang mga katawhan nga na-converter nato sa mga kapasidad nga naa nato mga kaigsuonan. Ang uban panggod nga nung dunay pipila ka mga hesitancy, dunay pipila ka pag-alanganin o pag-ukon-ukon sa pag-apil sa bulhaton sa Ginoo tungod ni ining fear of rejection, di ba, no? Say mahadlok sila nga basin niya balibaran niya, maulawan sila, biayon sila, insultuhon sila, o di ba tingali dunay mga pangutana nga dili nila matubag. Well, sa mga kaso nga ingon ana mga kaigsuonan, una na to una sa tanan nga kining pagmensahe is a very divine and noble deeds. Pinakini kataas nga responsibilidad o duty nga gihatag sa Ginoo sa iyang makatawhan karon. Wala tay angay ikaulaw ani tungod kay nagadala man ta sa mensahe. Sa mga punto nga usahay dili ta makatubag sa uban nga mga pangutana, well dili nato pod i-assume nga kaya nato tubagon ang tanan nga mga pangutana. Pwede nato itap ang resources sa uban nga mga individuals, kauban nato sa simbahan ang atong mga pangulo, o pwede po ta maka-provide og mga references, no? Pipila tingali ka mga link din na sa internet nga mo'y mutabang nila sa pagsabot sa mga butang nga gusto gyud nila masabtan. Ang ato alang gyud dinhi mga kaigsuonan is dili ta magkakapoy, dili ta magkataka sa pagpadayon sa atong responsibilidad sa paghatag. Kaya eventually ma-develop ang atong karakter, at the same time kita mismo makaparticipate o ma-experience nato ang kalipay sa mga katawhan nga nabag-o tungod sa mensahe. Lahi ra gyud nang maminaw lang ta, mulingkod ta sa atong simbahan nya, maminaw lang ta mga mission report. Well, malipay man ta niana, no? Mga successes sa pipila ka mga missionary trips, mga kalampusan sa pipila ka mga evangelistic programs nga gihimo, pero mas lahi ang kalipay kung kita mismo nahimong kabahin, kung kita mismo nahimong participant sa maong missionary trips or evangelistic program. So butang kini nga dili ni pwede mahatag sa kwarta mga kaigsuonan o gusto sa Ginoo nga dili nato i-deny ang atong kaugalingon niini nga kalipay o pag-develop sa atong kinaiya. Unya, lastly, ingon dinhi sa Fundamentals of Christian Education page 207, those who would be overcomers must be drawn out of themselves, and the only thing which will accomplish this great work is to become intensely interested in the salvation of others. So kinahanglan kita mananaog sa katapusan ng mga panahon og ang nag-inusara nga butang nga pwede nato maangkon kini kung kita dunay intense, no, nga interest sa kaluwasan ngadto sa uban. So again and again, ang Ginoo nagaawhag sa tanan nga palihog himuon nato ang atong kaugalingon nga mahimong available tungod kay kung kini atong apilan mga higala mga kaigsuonan, sigurado kayo nga kita motubo dili lamang sa physical nga pagtubo kundi espirituhanon labaw sa tanan nga mas mature kita, muhamtong kita sa pagtan-aw sa pipila ka mga katawan nga nanginahanglan gayud sa mensahe. Kini akong buhay nga pagampo.